Tigulang nga lalaki nga dunay diferensya sa pangisip kinsa naglubog ug nagpuyo ra daplin sa dalan isagop sa mga residente. Anang detalye. Gibuhatan na lang sa mga residente sa Barangay Darong sa Santa Cruz, Davao del Sur o gamayng payag ang lalaking nakita nila nga nagpuyo daplin sa dalan ug sa sagbutan lang nagatulog. Dugay na kuno nilang nakita sa lugar ang tigulang, pero mas nasamutan ang kahimtang niini diyang nabiktima kini sa hit and run. Kung pag-time nga na disgrasya siya, wala lagi gana sa ospital siya kay wala di tagtungod ba. Adili pud mi maka ano-ani kay wala man pud si ini document good na maanam. Kining grupo sa mga batanon ang nagatultol nga nagapakaon sa tigulang. Pulihanay kuno silang magbarkada. Gibuhat kuno nila kini tungod sa kaluoy sa tigulang. June 12 na mo siya giadto diri so mo na to ang day nga gitabangan na mo siya tas gipatukoran na mo payag. Palaboy-laboy kuno kaniadto ang tigulang. Dili kini motingog hangtod na disgrasya. Wala usab sila kabalo sa ngalan ug taga-asa kini. Tagabuntag sir, maadto mi diri para matanaw na mo siya na may lisan po kay loy mo kayo tapos dili pa mo siya mukaon nga mapaimno na lang na mo gatas. Buot sa mga nagatabang nga kung kinsa man ang tagtungod niini nga kuhaon na si tatay aron mapatambalan sa ospital ug makauban ang iyang kabanay. Wala siya naka-mention sa iyang pangalan sa amo sir kay madili pa pud siya kayo ka istorya. Nanawagan pud ko sa iyang pamilya kung kinsa may nakailani ni tatay unta makuha na ninyo siya dire kay loy kayo iyang kahimtang jud. Pero wag ni kabalo ni sir tagas ni sir kay wa magid ni bisag sugani na Facebook po ni siya karon. Kay ang mga nagatabang kaniya tunaw say pamilya kung moabot na ang kagabion si tatay matulog na usab daplin sa dalan uban lang ang iyang binuhing manok. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.